Ako si Crispin, ginaingon. Gipangga o giatiman na to itong mga anak. Pero laing tao man ang mudagmal. Morning hitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong may kalimtan. Please, no ba? Sugdan ako. Di palagi ko makadesisyon, Zion. Kaya wa pa ko makahuman nag-eskwela. Batian ni mo eh. O, kung tinuod kang nahigugman ako, anda man kang masabot o magpaabot, Zion. Sige, musabot o magpaabot ko. Kung sa may mong desisyon. Sige, respetuhan ko na. No ba, anak? Lalaki ko. Ay pada sa mga tamis ng mga puong sa lalaki. Uy. Graduate una, anak, ha? Graduate una. Ako bitong gisultihan anak si Zion pa. Mapili ra gyud ang mga lalaki, nak, nga anda mo sabot ug makamao mo paabot. Ug nakadaig kay ko ni Zion. Congratulations, no ba? Thank you, Zion. Itriti ka. Mag-lunch na. Ikaw, ako si papa ni mo. May ako sa mga parents. Wow! Okay. Okay, sige. Akong sultihan si Papa. Hi, Ma'am. Naa si Zion? Uyab na ba mo sa akong anak? Oo, Ma'am. Gisugot na ko siya sa adlaw sa akong graduation. Mao ba? Og nakader kagyog anhi sa among panimay? Kababay ni mo. Ikay mi anhi sa bahis laki? Dili ka makapahabot nga ang akong anak mismo nga si Zion may mobisita sa inyo? Sakto man sa dang inahan ni Zion, nak. Dili angay sa usa ka babae nga moadto sa bahay sa lalaki. Nga siya gi moadto didto. Respetuhi sad ang imong pagkababae, nak. Gusto raman unta na ko pa nga magkita mi ni Zion. Ay, may cellphone man ka, oy. May cellphone sad si Zion. Nagpaibaon ta kang daan nga moadto ka sa ila aron si Zion na ang makigatubang nimo. Ay natog usbahan ho ba? Paabutan nga si Zion maoy muani sa ato aron mamisita nimo. Okay? Sorry na ha. Ako lang mga sorry ni Tabo. Oh, okay rin ako, Zion. Okay na sad ko. Gipasabot ako ni Papa Crispin. Pakasal lang tayo, no ba? Unsa? Nak, bago pa lang mo nagkauyab ni Zion. Magpakasal na dahil mo duwa. Hoy, no ba? So hituha o na kinsa og unsa ang lalaki nga imong pakaslan, ha? Pero love namang usag-usa ni Zion, Papa Ay Crispin. nahibaw ko ni anak, pero anak, ay pagdali-dali, oy. So hituha o na ang background sa lalaki nga imong minyuan. Ma'am. Asal ka, patod? Sa office ni Zion, upok. Okay, ma'am. Unsang oras rin ni Biya sa bahay si Zion, upok? Sayas naman ito sa buntang, ma'am, diba? Kasayo ko. Alas 11 man yung office hours. Ayaw kong ingna nga siya mga bis ilang opisina. Ang ba't ka, ma'am? Loya, di ba? Hindi siya masayo. Huwag nga suitong sasayo nga. Usa ni ka, playboy. Ma'am Nova, nialagi ka? Nga na day, guard. Murag nakurat man ka. Wa man, ma'am. Na si Zion sa inyong office? Oo, ma'am. Naap. Pero... Pasudla ko, guard. Ay, ma'am, sorry, ma'am, ha? Kay? Pero... Daan akong gitugo ni Sir Zion nga dili siya magpadisturbo.
Kaya na siya'y bisita. Ha? Kinsa yung bisita, guard? Nga dili man si magpaistorbo. Kinsa, guard? Huwag ka makaunsahin sa unsahin mo lawas na. Huwag ka makaunsahin mo. Agay! Nandiyan yan mo. Nandiyan ka yan. Yan na yung kaibigan ko. Masaya lang yan. Ay! Zion? Oh. Hey! Wala ning gila ka butan. Nalimot ko sa kong ka-excited. Shit! Kisa man na. Imo, secretary. Ay, daan na ta kagipahimang nuan, no ba? Nasuhituwa o na ang background sa lalaki nga imong himuumba na. Buutan si Zion, Papa Crispin. Ay, daghang buotan, oy. Pero daghang playboy nga bana nga nagpakaroon ingnon nga buotan kung kamurang duha ang mag-atubang. Gisakitan kay ko sa kong nakita pa. Ay, mag-istorya mong duha bay na. Dili ko manghilabot unsa may inyong makabot nga desisyon, no? Nasakpan ka sa imong asawa? Oo, ma. Nakalitan ko. Huwag mo kumanan na ng matos nubas kong office eh. Dito mo magbuhat og dili maayos sa imong opisina, Zion? Hot ka is Daphne, ma. O wa makapugong, mao ba? Oo, ma. Maayo gid kay kang pagkaliwat sa imong amahan, Zion. Mao man gani nga nakigbuwag ko niya kay dili na maagwantang iyang pagka-playboy. Hatagan ko ikaw gigayon nga makadayon sa Mumbai, Zion. Isip amahan ko ni Nova, gisakitan ko sa imong gibuhat sa akong anak. Sorry pa, pero Pero giluiban mo nga akong anak, Zion. sorry. Akong dadon pagbalik na sa amo si Nuba pa. Oh, kung Okay ka? mapasaylo ka sa akong anak, Zion, kinsa man kong nga mupugong. Hubog ka na sa nauli, Zion. Sorry. Zion, Naubog ko. Akong makabalibad sa akong mga barkada. Nuba. muuli na ko sa amo. Di na ko kaagwanta ini sitwasyon na, Zion. Unsa? Ipasabot ba nimo nga magbuwag ta, Nuba? Ha? Ha? Tubag! Tubag! Ha? Iko... Uy, iko pa! Ka makasensayon sa pagpakigbuwag na ko, ha? Kili ka! Ayok! Ayok! Sakit eh! Kabunog ba ni mo, Nova? Di ni mahimo, ah. Ikihan ang bala mo. Papa Crispin, Ha! Ako'y nagpadako ni mo. Gipangga ko ikaw gihatagan sa tanang mong gikinahanglan. Unya karon naminyo ka lang. Ngayanuhon ka lang nga og kulata si mong bana. Ha? pa... Ha! Bida. Pagkawasan, Nuba! Oh, Pagkawasan siya! Papa Crispin, Huwag ka na katungod sa imong anak. Kay minyo na siya. Uy, buang din yung tawhan na rin. Buang ni. Wa, tikatagig katungod nga mubunog sa kong anak, ha? Pabuta ko diya do. Kay patyon di ka animala ka. Ni ako'y armas ay. pa... Ha? Papa Crispin, Karon ka. Ayaw siya Di- pa! Dili pa! Ako na Patyon pag-insulti na. niya! Makigbog na ko ni Zion pa, please! Ha? Please! Dili ko gusto na mahimo kang kriminal, Papa Crispin! Di lalim sa usa ka mahan nga nagpangga sa iyang anak nga makakita sa dagway ini nga bunog kayo kay gidapatan sa iyang bana.
Gusto kong makigkamatay atong tawanan, oy. Nisaka gyud akong dugo atong higayuna. Mga kasama ang kaagi ni Crispin. Dinhining tulumanon. What's the style? Gusto magigkamatay style.